Hi mga ka-Forza, maayong gabi nining mga orasan na tagawasan ng SBD Provincial Late at tagauban si Webes, Richard Webes. Onya si Father Henrigo, si Sir Kamingawan. Sir Kamingawan. So mao ni mga kaigsunan ang dakbayan sa Sugbo. So nagpaygayan gyapon ni social distancing kaning diring dapita mao ni ang hongkera padulong sa downtown Colon. Kung ninyo makita mga kaigsunan mao ni unya kaning naa diri sa babaw mao ni ang hongkera padulong ngadto sa kanang Robinson. So pwede ra ka moagi dira padong sa Robinson mga ka-Forza. Unya nani sila sa gawas kay naghisgot. Unsay gisgotan niya dire? Daghan lang bisa kon sa Sama sa COVID. Father, ikaw nag-expect ba ka nga maabot sa punto nga inani ang sitwasyon na to? Duda kay expectation, Father, nga maabot ang panahon nga mahitabo ning maong pandemic? Wala jud. Mga na-surprise agad katanan no? So ikaw, Biyernes, Webes. So, nag-expect sad ka Webes nga maabot sa higayon nga mainani ang Na-surprise agad ma'am. na-surprise sad ka nga naman. Abot inani nga panahon inani nga kadugay. Binato wala na yung kita nagdaw mo inani. So si gikan ta ni Biyernes, gikan ni Father Henry ari sa ta ni Kamingawan, Sir Kamingawan. So nag-expect sad ka sir maabot sa punto or higayon o panahon nga inani atong panahon? Abot lang tao kung sa sitwasyon normal. Manormal no? So karon di pa gyud normal. Dili pa gyud. Mingaw ang panahon pero yung apelyido sad Kamingawan. Pero Kamingawan, ang sitwasyon mura og Ni Duyog di mo ang apelyido. Duyog. Pero kato sad si Chip kuan iya apelyido Webes pero karon Wednesday pa. Webes yung apelyido. Pero karong adlaw Wednesday pero dili na niya birthday ang Webes. So kani si Father Henry. So kanang para sa tuma kaigsuonan niya nagtutok nagtan-aw karon ba? Unsa may inyuhang mensahe o panahom nga inyong ipaabot nila ikaw una Webes? Unsa imong mensahe Webes sa tuma kaigsuonan nga nara silang tagsa-tagsa ka mapanimalay unlike sa inyuhang nga makagawas-gawas makakita sa Tumano lang nato ang gikon sa government nga stay at home. Dili magpabuyag sa mga Sir, naidaghang iro nga to, sir. Naidaghang iro nga to. asa. Diha dapit. Nasulod. Dili magpabuyag sa Sila mga magawas sa mga Israel naman ma'am. sa mga Sumakagir pa tunggan ng sa iro? barangay captain mga tanod. Labi na mag-ampo ta. Tanan aron maluwas ta ni nga crisis ka. Sir, para nimo sir ba unsay imong mensahe sa tuma kaigsuonan nga naara silang tagsa-tagsa ka manibalay gani kamo mga frontliners dili gyud makauli-uli sa inyo aron sa pagduyog sa inyong pamilya. Ako ikasulti lang no. Kung wa sila importante nga gawson, stay at home lang gyud sila. Para mahuman na ta ng problema na to. Kay kung magsige tag laag, nagsige tag spread sa virus, makakuha tag virus, di gyud ta mahuman. So, akong advice lang, stay at home lang gyud ta kung wala tay importanteng gawson. Sir, kanang ikaw sir personally dugay-dugay na ba kang makauli sa inyo or wa makauban nimo imong pamilya? Depende kung sa amo lang dire sa kuan naa na joy tag sa kabulan lang lo kauli. So ikaw sir asa jud kay imong assignment sir diri sa Cebu City or Lapu-Lapu or Mandaue? Lapu-Lapu ko. Pero diri ka na assign sir sa Cebu City. Lapu-Lapu ko. So mo adto po Dire ko mo uli. Sige. Okay. So stay at home good sir para sa tuma kaigsuonan. Stay at home lang gyud para mahuman na ta. Okay. Daghang kinsa lang kitsa yung pangalan sir? Bong Dilapino. Bong de la Peña sa SWAT sa Lapu-Lapu sir no. Thank you sir. So mao ni ato ang mga kaigsuonan, mga ka-Forza. So kinahanglan gid mo magstay at home. So thank you sir. Amping sir. God bless. Sir, Kamingawan, so unsa man imuhang panahom para sa tuma kaigsuonan? Sa pagkakaroon sa sitwasyon nato no. Ato lang gitumanon ang kuan nga para sa COVID-19 nga para sa kayuhan sa tanan. So, stay at home. Ora gyud.
Tumanis. Amo ta nga ampo ta masulbad nga atong COVID-19 Sige. coronavirus. Salamat kay no. Asa naman to si Father ato to pay taon. Ang mga pare. Si Brad Quintin. Brad Quintin, maayong gabi eh. Live ta sa DYRF kanang Brad, may mapautanan nimo ari lang ta din dapit Brad kay murag maklaro ka ba? So, social distancing man. Brad Quintin, si Brad Quintin mo ni so mga nagdumalan to sa GPIC. Brad, ikaw si mong kaugalingon nagdahom basad ka nga moabot ning higayon kining inani susama nining pandemic nga COVID-19. Wala kita magdahom ako sa akong kaugalingon wa ko magdahom niini. Mura ni kalit kayo sa matag usa ka nato kalit nga murag pahibiya ang hitabo nato. So hinapunta ato maigsuon karon ay matuman nga murag tin unta sundon unta para madali ta ang atong pag kuyanap dili na mo dagan pagdugay aron kita makapadayon na sa atong normal nga mga panginabuhian ug atong mga trabaho. Kakita ba nimo karon Brad Quintin tungod ani gipatuman nga ECQ unya daghan na ba gyud ang nagkalisod-lisod? Sung isgutan na to ang nagkalisod halos tanan no sa hutong sa katilingban karon murag tanan na gyud apektuhan ay wala na may mga trabaho tungod aning gitawag na ECQ no tanan mga suon na to nga sa busay wala na makatungod sa ilang mga buwak. Utan ako kay nagkatabang sa ila karong mga buwan nga sa Mayo no. Kunya nga itong mga drivers, atong mga habal-habal, atong tanang mga kagmay mga negosyante nga nagsalig sa kadalanan, tanawan na atong mga kulong area, atong mga Mandawit, anong area no? Wala yun. Kanya ang atong suporta sa gobyerno, tama sa kapitan atong mga mayuris kay niayuda sila pero dili gud igo labi na kita ko ang pamilya. Daghang kay salamat Rodrick. Yes, salamat sa duwing no sa imong natag kayo. So mao ni makapresa si Brad Quintin unya nining mga gutlo akong ato makita daghan na sa ato ba nga nagmotor no ang naglakaw-lakaw karong mga orasa so nagsusi ni sila nagpatuman na ni sila karon aning giingon nato mga kaigsuonan nga curfew na ka alas 8 naman ang takna sa kagabion so mutuyok na ko mga kaigsuonan so mo ni ang ato ang latest nga kahimtang sa ato ang dakbayan sa Sugbo so ni mga kaigsuonan. Onya, marag wala na iro nga to no. Wala na iro no. Webes. So I have to go na father. Ari, mubalik ko sa agi kung tanawa ko, Webes kay. Webes kung gokdon. Kung gokdon kay kusero, labaya ha. Sige, bye. Ari ko sa tunga, magi. Dang dang, sa mo ni ang home care ah. May tag walay iro sa unahan no? So walay iro sir. May so mo ni mga kaigsunan ang Hongkera Street. So atong tanawon kung doon na ba ni iro pag nani iro kinanglan kita mabalik sa agi. Dang dang dang. Dang dang. Iyo jolly kaputulan baby na ay aw. So
Ano yung mga kaigsuunan ang dang. So, ano ang Ongkira Street. So, na ay mga iro, na ay mga dogs. Choo! So, na ay mga iro na nag-aw-aw na. So, ayaw katawa-katawa da Julius Kaputulan. So, good. Oh my God, iro. Ay, so, hapit ako makalingkawa sa iro. So, I need to lakaw. So, mo ni ang Ongkira. Yes, nakagi na pong iro. And hopefully, dinhi dapita, wala na iro. Padulong sa Santiago nako, karang mga orasa. So, mo ni ang Santiago karon. Yes, mga iro ragid ang niya karon. So, mo ni ang Santiago. Isod din gabi na. Yes, maugid sa Red Sea. So, mo ni ang bakit sa San Carlos. Kanya, mo ni siya ang Santiago Street. Magigit suragid tani sa ito. So, mo ni ang kahimtang na to karon din sa Santiago. May gabi ikan ninyong tanan, mga nagtanaw, mga nagtutok. Ay, salamat nakalingkawas ta sa mga daghang iro. Mingaw na kaayo pero daghan kay iro. So, kasamtangan akong manamilit mga kaigsuunan. Salamat sa inyong pag-uban.